igsoon, atuan na rin higayon, no? Kitagtanan. Diri sa proper Lupon congregation, mo duyog ta sa pag-awit para sa atong igsoon, no? Ang uluhan sa atong awiton, ang gugma nga dili mulubad. Nanatay mga kopyang gi-apod-apod. So, ato lang na siyang sundo, no? Sa atong para nindot atong tingog, nindot ka. Nindot ka. Ready? Asa man? Ready na ta? Ready na? Okay. Kining maong kanta, amo ning i-dalit ninyo mga igsoon. Sister Lalaine Talpurin o Jonathan. Sukma ng diling malubad. Diyos, di kinahanglan ta.